dito sa pure ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinuna. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turong nga muka ug balili. Pasalamati ang Ginoo kakay siya nalimot sila sa Dios nga nagluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat dito sa Ehipto. Katingala ang mga buhat dito sa yuta makalilisang ang mga butang dito sa dagat nga pula. Pasalamati ang Ginoo kakay siya mihisgot siya sa pagpuo kanila. Apan si Moises ang iyang pinili, mibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpuypoy sa iyang makalaglag nga